Galingon og kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nag-ingon. Wala ka ba mahadlok sa Diyos? Ita ang iadinhi gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot na duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Ug miingon siya kang Hesus. Hinumdumi intaon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya. Sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso uban kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ginoong Hesukristo diha sa krus, nagbitay ikaw tungod kanamo. Labaw ikaw nga nahigugma kanamo kaysa among paghigugma kanimo. Kay nibuot man ikaw nga magpakamatay tungod sa among